Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bus kanagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes pizza 15 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Bitapit-hain taon kay adlaw karon ni Manuel, ha? Apan adlaw sad ni Maning, ang adlaw ni Manuel nga Manueldo ug adlaw ni Maning nga Maningilay mag-abot gyud sa kanunay. Kataning pagtagad do butaga mahigala presyo sa mga produktong petrolyo ni saka nasab karong adlaw. Straight to the point. Naunsa man ning kalakiha nga fluctuating man kaayo ang ato mahigala mga petroleum products, ha? 70 centavos ngadto sa 1.40 ang saka sa presyo matag litro sugod karong mga orasa. Straight to the point. Samtang sa laing bahin human sa insidente sa Budlaan Falls, ang report kagahapon mahigala ni Idol Tweety o ato nakauban sa Idol Buiki labot sa nariskyo nga tulo nga mga nagtrekking dito mahigala sa Budlaan Falls sa Busay mga kaigalaan. Usa ni ini ang namatay. Straight to the point. Og nagplano karon si Mayor Nestor Archival nga mopanday og mga bag-ong lagda alang sa hiking og trekking activities diha sa kabukiran. Straight to the point. Aron pagsiguro nga safety ang atong mga katawhan labi ng kabatan-unan nga magpahigayon sa hiking og trekking. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usab mahigala Governor Pambari 4 ni mando na alang sa dinalian nga pagpagawa sa pundo nga 180 milyones pesos alang sa panginahanglan sa mga tambalanan nga gidumala sa probinsya. Straight to the point. Naspasay gyud ya Governor Pambari 4 no aron nga maserbisyuhan gyud dayon ang katawhan. Pero sa pikas bahin kini ni ang palihog atimanan ninyo ni og labi na ang imong mga abogado nga naa diha karon sa imong palibot nga maestudyuhan og maayo aron nga maimplementar na dayon kining libre nga wiwi og pupo diha sa atong North Bus og South Bus Terminal. Straight to the point. Kay ang Mr. Law Philippines, ang ilang manager mahigala miingon nga dili sa muundang og pangulikta, bahala na. Padayon gyapon sila mangulikta kay duna sila'y kontrata nga gipermayhan ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia nga kutob pa kuno sa 2028 mahuman. Straight to the point. Busa di sa muhunong sa ilang pagkulikta sa CR sa wiwi og pupo. Pagka wa sad mga higalay mga kuan mga tawhana. Straight to the point. Marbutaga tagantinig pagtagad mga kaigsunan ha sa panuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ikaw point. na may gobernador karon ay sus, ha? Gamitan gyud ni sa gahom, no? Ang welfare sa katawhan, ha? Ang welfare sa katawhan. Mo'y pinaka ipatigbabaw na to. Straight to the point. Liman kang usang klasiyas kontrata ni contrary to law. Unya disadvantageous in the part sa government. Straight to the point. Ha? Kay kinahanglan mo ingon kay dunay premium nga CR, dunay ordinary nga CR, wa man. Wa may choice ang mga tao. Straight to the point. Ikaduha, disadvantageous sa gobyerno kay nahibaw ba mo pilay bahin? Isus Ginoo ko, makalingo-lingo ka mahigala giunsa ba yung tao ning Gwen? Ha? Ngano min tao hinsod si Gwen aning klasiyas kontrata? Straight to the point. Karon buntaga tagan tanig pagtagad. Pero mo lagi na kanang kontrata nga nakita na plastada. Pero man ta kasabot pilay bahin mahigala sa wa ipakita. Ato ni tagag pagtagad sure ka? Former Governor Gwendolyn Garcia mauni ang bahin sa probinsya, ra? Unya ato ni discuss mga sukid tig paminaw porbida mga kahigalaan. Why taon di maglingo-lingo anang pagkabahina ha? Why taon di maglingo-lingo? Karon butaga tagan tanig pagtagad. Mura to mahigala. Pagkaluod na nang gyud taon Gwen Garcia mahigala. Isus Ginoo ko, ha? Daginot pang mga pobre gipangwartahan pa mahigala pinagi sa wiwi upopo. Ang bahin sa Kapitolyo perti pa mahigalang Hesus. Why negosyante mo bahin anang nagkasiha day? Uy, Ginoo ko. Gwen, ha?
Kaluod basad nimo in taon, oy. Atagan tanig pagtagad mga higala sa tubon uban karon. Ako'y giluod ining imong kontrata, ha? Kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Pagkaluod na lang. Straight to the point. Ha? Mura kag sus Ginoo ko. Di ka makatuo, ha? Ni Gobernador Gwendolyn Garcia mao ni ang gihimo mga kaigalaan. Straight to the point. Pila man giday bahin sa Kapitolyo. Unya na lang. Kabasa naman tong uban pero unya ato i-discuss yung mahigala kay basi matagak mo sa lingkuranan. Pero mo lagi na ang bahin sa Kapitolyo nan ang bahin sa wa mapakita, magduda man mga tao ning duna gibahin aning lahi. Itag-atawa talang ni mga kaigsunan bidaway tarong tao mga higalang gobernador ka Sugbo. Inahan ka sa probinsya, imong gidaginot ang imong mga anak nga mga pobre nga pangwartahon. Unya ang bahin kunuhay sa Kapitolyo, mo ning bahina ra daykin. My God, Jesus Christ. Gwen Garcia. Straight to the point. Karon butaga tagan tanig pagtagad sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ato sang hatagag pagtagad mahigala kay dito sa kauluhan na 12 ka mga police officers ang gipasakaan nagreklamo ngadto sa Napolcom human ilang bigit sa whistleblower sa pagkamising subay-ubay nga mga sabungiro. Straight to the O point. ang atong pagpadayon sa mga higala sa isyo may labot na sa nahitabo dito sa Amerika ni Juan Paulo Tantuco. Ang tag-iya mahigala ang CEO, ang executive mahigala officer ining chief executive officer mahigala ng ining Rostans. Mga kaigsunan, retail chain mga sukid di paminaw nga porbida. Straight to the point. Namatay mga higala dito sa Amerika o daw gi-news blackout kini. Pero makaingon ta porbida wa gi asong makumkum oy. Straight to the point. Nigawas na gyud mga higala ang US gyud, ang California gyud mga higalaan dito sa California gyud. Gipahigayon ang toxicology test o ang resulta na hibawan nga ang namatyan gyud ni Juan Paulo Tantuco overdose sa cocaine. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan atong isgutan kay nganong ang Malacañang pultimang hiloma ani makabungog nga kahilom. Labihan ka makabungog. Kay kana normal man na. Kana ha? Normal na nag-uban mo sa usa ka hotel. Naay namatay anang maong hotel. Nya walang gyud mo itingog bisag gamay day. Nakinsam na namatay. Filipino ang namatay na nang maong hotel. Tagano kog benefits of the doubt si Lisa Marcos. Atong tagag benefits of the doubt pero wag yung kakatingog nga dunay namatay. Na number 1 lahat na namatay. Sunod, ang namatay Pilipino. Wag mo pagkabana. Number 3, ang namatay Pilipino nga ang iyang asawa cabinet secretary sa imong bana. Ay. Si Senador Amy Marcos niya na statement mahigalato ng isgutan Rombutaga. Kini guban pang mga isgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.